everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Ang importante nga ni atang duha. Ligon nga nagparog. Pero unsa? Nga nang wa man ko'y mapatsyakan. Oh. Ha? Nga nang murag. Dorina, sweetheart. Naibaw ko nga confused ka kayo karon. Ug ay ko bala ka. Tabangan ta ka. Suginlan ta ka sa nitabo sa unang panahon. Sawa ka pa maamnesia. Ha? Unsa may gusto nimo nga akong isugilo nimo? Ang bahin sa atong anak ni Elizabeth. Ha? Gusto ko mahipahubahin sa atong anak. Gusto ko makakita sa hitsura sa atong anak. Nga nung ikaw ka lang mitutok na ako. Ha? Joseph? Okay. Usa lang kahulagway sa atong anak ang ako nataguan. Ang tanan na apilog kasunog sa una natong bahay. Mao na. Niya sa kupitaka. Niya ang nag-inusarang hulagway sa atong anak. Nga akong nasalbar sa sunog. Siya si Elizabeth. Oh, siya ang bugtong tang anak. 3 anyos na siya sa diyang namatay siya. Sobra kasakit ang atong kipati na tugikayon. Malipayon kay ta. Kompleto na unta ang atong pamilya. Pero gikuha pagit sa Ginoo ang atong bugtong anak. Maswerte ka karon kay nalimot ka na sa kasakit nga gibati mo sa unang panahon. Dugay na tang nangandoy og anak. Apan igo lang kay siyang gipahuwam nato sa Ginoo og 3 ka tuig. Gusto kong magmahay sa Ginoo kung anong gikuha niya si Elizabeth. Pero naibaw ko na may lain siyang plano. Gusto na. Oh. Dili na ta maghisgot og mga butanga makapasakit sa dughan. Sorry. Ma'am? Ma'am Dorina? Ma'am, asa ka man, ma'am? Mugawas. Ha? Uy, di ka man mahimong mugawas, ma'am. Ha? Nga naman. Ay, tanawa ragod, oh. Dagko kayo ng kandado sa gate. Oh, hain man ang mga yawi, ana. Tuan ni doktor. Unsa? Joseph, hain ang yawi sa gate. Dorina, dili ka pa mahimong mugawas. O gano dili man? Magunsa man ka sa gawas. Wa ka mahibaw kung asa ka pa ingon, di ba? May sakit ka. Pero, Naibaw ko nga naglibog ka pa. Busa kalma lang. ganong wa man ko'y pagbati. Normal ka na sa imong sakit. Gusto kong Unsay gusto nimo? Ha? ambot. Okay. Ayaw pugsa ang imong nauna. Please, pahuway lang. Pero gusto kong mabati. Mubati sa unsa. Sa imong ibati. Pero wa. Sama sa kuna-una, blanco sa pangakong. Ang imong kasing-kasing. Oh. Nganong blanco man ang akong kasing-kasing. Tungod kay sama ka sa blangkong papel karon, Dorina.
nga kinahanglang akong suwatan aron dunay sod. Busa pasagdi ko nga muhatag nimo sa tanang informasyon nga gusto nimo mahibawan. Pero dili ko gusto ini. Wa na tay mahimo pa. Wa na to rin. Sweetheart, ayaw pagpanik. Sama na. Kinanglan mo pahuway ka una. Mupahuway ang imong utok. Relax. Pahuway una, sweetheart. Kana. Mupahuway ka. Ug ayaw ka balaka. At di manuta ka. Dili ta ka pasaktan. Shhh. Kalimti una ang kalibutan. Yes! Wow! Bakasyon na sab! Di ba ni-promise ko ni mo? Kung mulampos mi sa mong transaksyon ni Mr. X, ibakasyon ta ka. Kana ba? Unahon ko ni mo imong asawa? Natural. Ikaw ang akong inspirasyon. Ayaw ki pangitaglain eman ha? Kay na, maunay kit ka ng imong arma sa kilit. Ah, isugas ako pinangga. Boss, asa mo tayo ng bakasyon na, boss? Wala bang tagdagat? Adto tagbuhol. Oh yes! Hello boy! Gabi na. Sweetheart, may kinagmata ka na. Dali, join ako diri sa sala. Nanglingling! Ari lang una sa sala mo kaon si Dorina. Unsa ka na naa si mga tubangan? Mga libro, mga pictures. Ha? Sugda na to og bag-ong kahibaw ang imong nahuna, Dorina. Dali, tupad ako. Kini, nainumdum kag unsa ning niya sa picture? Okay. Ako na lang konsultihan kung unsa ang nasa picture nga akong ipakita nimo. Kini siya. Langgam. Dagang klase sa langgam. Kini, baboy. Kini, bitin. Likayanin nimo kay mamaak ni. O kini, manok. Ay, Leng! Leng! Naunsa na masag ka, Marites? Halando. Ay, gibayutan na yun ka na ako. Nga tawag ko ni mong marites. Sa lagi tuyo ni mo, oy. Ay, si Doc ba? Ay, mo na yung bata si Ma'am Dorena. Ay, nga iyang gituluan kung unsay naas picture. Ay, ang. Nalimot na guna si Ma'am Stanan. Ay, unsap no. Ay, sa ato pa. Balik sa grade 1 si Ma'am Dorena. O balik yun. Tabangin na lang ko diribe. Ato sila mga unsala. Kini siya, sapa. Kini, bisikleta. Kini, auto. Auto? Oh. Sweetheart, gitutukan mo guna ni mugmayong auto. Auto? May auto ka? Oh. Gusto ka mo tanaw? Dali. Adto ta sa garahian. Narang akong auto. Oh. Dorina, nganong misod ka diya sa driver's seat? Ang yawi? Oh, ang yawi oh. Oh, Dorina? Hey, di ka pa mahimong mo drive. Oh,
Dorina, pag nga na. Joseph! Kamao ko mo drive! Huwag ko malimot sa pag-drive! O ka mo drive. Pero dili ka pa mahimo mo drive. Kaya tingalig makasugat kag disgrasya sa daan. Labas pang samad sa imong o. Kanaog na diha. Sige na. Please, Dorina. Dorina, unsay plano nimo? Suwayan ako kung makapadagan ba ko? No! Nagpa-atras ko! Nagpa-atras ko! Dorina, gusto na! Kanaog ya! Gusto ka madisgrasya pag-usap? So sorry. Sorry. Sorry, Joseph. Kuan, nalipay lang ko nga kamauday ko mo drive. Sorry. Ayaw na ning usbar. Dili ko gusto nga madisgrasya ka pa pag-usap. Kaya tingalig sa sunod. Dili ta na ka maluwas. Amin ang yawi. Og sodas ba ya? Aron manihapon. Nasuko si Joseph na ako. Panuway! Ang dalag! Nansa man si Eman? Isog man kaayo? Eman? Usa na ba sa'y problema, ha? Usa sa to mga parok nadakpan. Unsa? Poldo! Boss! Boss! Nga naman, boss. Si Jojo nadakpan. Ipasugat tos presuhan. Unsa mang sugat ta, boss? Sugat para knockout? O sugat para welcome? Para welcome. Lihok na! Boss. Di bakasyon manunta ta para malingaw. Nahatdan pa yung tagbalita nga di maayo. Han, ay papadasa tama. Dali. Hupayon ko na imong sapot. Unya na. Init pang akong unika. Nahibaw ka yun. Kung unsak importante si Jojo sa operasyon. Wa na magawa sa kwarto si Joseph. Nasukugin siya nga gipadagan ako ang auto. Kinalamay nung pa ko kung unsay ako mabuhat sa una. Unsa man na nasa ilahong sa parador? Karton man na? Karton yun. Unsa pa kay sud ini? Unsa man ni? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!